Padayig namo ikaw, O Dios, tungod sa imong paghigugma kanamo. Gipakig-ambit mo ang kinabuhi ni Jesus. Hinaot mahal. Anak ug balaang Espiritu, pinaagi sa among mga sulti. Hinaot mahimaya kanamo, Ginoo, pinaagi sa buhat ug sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Amen. Magampo kita. Laing adlaw na usab, O Dios, nga kami nagahiusa alang sa among pagsimba kanimo ug pagdayeg sa imong ngalan ug pagpasalamat. Kanimo sa tanan nimong kaayo sa among kinabuhi, luyo sa among mga buluhaton ug pagpaningkamot ingon man sa among pag-alagad kanimo. Ug ania kami karon aron sa pag-ambahan kanimo, O Dios. Ubani og panalangini kami karon sa among panimbahon ug panaghiusa. Balaana og andama kami nga mahimo kaming takos diha sa imong atubangan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayong buntag sa tanan. Welcome sa atong pagsimba karon, mga igsuon ko kay Kristo sa atong buhi nga Dios sa katapusang Domingo sa Enero 2021. Atong gikalipay ug pasalamatan ang buhi nga Dios sa atong mga kinabuhi nining adlaw ug sa tibuok semana sa ato ang mga buluhaton nga nakig-uban siya kanato kuyog sa atong tibuok panimalay. So niini nga kabuntagon atong gikalipay ang pag-abi-abi sa tanan nga niya karon kuyog sa atong nga pagsimba gikan sa tanang mga kabataan, mga batanon, mga hamtong nga niya karon mga kaubanan nato sa iglesia gikan sa nagkalilaing mga lugar dinhi ining syudad sa Pagadian City ug ingon man ang atong mga bisita kung doon na tayo mga karon pa nga nakig-uban ka nato sa itong pagsimba sa iglesia din sa Pagadian City atong giabi-abi o timbaya ang tanan nga niya karon. Tungod og pinaagi niining ato ang pagtagad sa atong mga kaigsuonan mga niya karon ato usab nga idugang ang pagpakig-ambit sa kalinaw sa atong buhi nga Dios diha sa atong mga kaigsuonan niining atong pagsimba karon samtang atong timbayahon ang ato ang mga kauban pinaagi sa ato ang mga paglingi sa ato ang likod katapad ug mga pahiyom samtang atong awiton ang ato ang welcome song. There's a welcome, there's a welcome. Hallelujah, there's a welcome. There's a Christian coming. Malipayon, kaya niya Kristohanong magmahal. Hallelujah, malipayon, kaya niya Kristohano we welcome you, we welcome you. In behalf sa ato ang konseho o sa tibuok ministerial staff, akong pag-abi-abi sa tanan o pagtimbaya maanaa kanato uban ang kalinaw
sa atong buhi nga Dios. Mga igsoon, atong pasidunggan ang ato ang Ginoo usab sa mga igsoon nato nga magasaulog sa ilahang mga adlaw na tawhan niining simanaha gikan karon Pebrero 7 hangtod sa Pebrero 12 o Pebrero 14, no? Atong timbayahon, happy birthday ngadto kang Brother Julie Sagon, Maria Jasper May Chongko, Cherel Palarca, Rolin is Palma, Dailinda Lumbatan, Catherine is Suaren, ang ato ang liturgist karon nga kabuntagon, John Dionisio Mainit, John Anthony Tindok, Ernesto Calgas, Riwel Florendo, James Anthony Tindok, Selvia Cañete, Mary Ann Tugbang Torres, Ellen Dumdum, Vicente Lumbatan II, Gladys Dacolio, Shena Cristel Vergara, Diana Ray Balsamo, Flori de Guzman, Windel de la Cruz, Jane Lee Barrientos, Jacqueline R. Tagaktak, and Matthew William Yu. So happy birthday sa atong mga kaigsuonan, ilabi na sa ato ang mga igsuon nga nagsaulog or magsaulog sa ilang adlaw na tawhan nga niya karon kuyog sa atong pagsimba, ingon man katong wala nato matawag apan magasaulog sa gihapon ini simanaha atong gihangyo sa pagtindog og atong awitan sa atong awit nga birthday song uban sa atong mga pagtimbaya kanila uban sa mga bulak. Praise the Lord. O once again, happy birthday ngadto kang Sister Cathy, kang liturgist karon nga kabuntagon, Ma'am Flori de Guzman, ug sa tanan nga nag-birthday nga niya karon, happy birthday kaninyo ug mo'y ato mga paghinaot ug mga pag-ampong ang Dios magapanalangin, magauban kanunay kaninyo uban usab ang mabungahon nga tuig sa inyong kinabuhi. Happy birthday. Atong itunol ang atong mga pagpasalamat sa atong mga kaigsuunan, ilabi na sa atong mga regular flower donors matag adlaw Domingo panahon sa atong pagsimba ngadto kang Sister Nineth Anchita, Sister Edna Bersalis, Mr. and Mrs. Lim and family. Salamat sa mga pagtagad sa ato ang simbahan panahon sa ato ang pagsimba. Ingon man atong gipasalamatan ang ato ang mga pamilya ug matag individual nga mga sakop nining iglesia usab ug mga higala nato niining kongregasyon sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong mga ministeryo ug buluhaton sa iglesia, ilabi na sa ato ang feeding ministry, ang ato ang feeding sa Santa Lucia Kids matag adlaw Domingo ug ingon man ang ato ang feeding sa Dominata matag adlaw Domingo usab ug sa ato ang mga ministeryo. Salamat sa mga in-kind, sa mga pinansya
ug mga pag-ampo ug labaw sa tanan sa ato ang mga organisasyon nga nagadumala ug mga nagkalain-laing buluhaton sa iglesia nga pinaagi usab kaninyo naghatag og kinabuhi sa buluhaton sa Dios. So salamat sa inyong pagpaluyo niini. Dayon mga igsoon ang ato ang mga kaagsikan o mga concern sa atong iglesia sa pagkakaroon atong gipaabot ang ato ang unang concern nga may kalabutan sa ato ang gipasa nga proyekto alang sa atong pagpangandam o pagresibe sa ato ang bagong pastor karong Mayo o posible tunga-tunga sa bulan sa Mayo mo transfer na ang ato ang mga bagong pastor kay doon na may naka-schedule nga ipahigayon ang annual assembly. So kung madayon nga doon na annual assembly, so posible nga doon na movement sa mga pastors labi na namo except ni Reverend Henry Tubal nga doon na pa'y termino nga pwede siyang magpabilin gawas namo ni Reverend Bebot Ponce by May mo transfer nami og bag-o na mong assignment. So kabahin niini ang simbahan nagtinguha nga maka pabarog kita og pastoral house or puy-anan sa mga pastor. Ato ang luti dito sa Alano mo'y ato ang giuyunan nga ato himuon ang ato ang puy-anan sa mga pastor except sa ato ang resident minister dinhi sa ato ang simbahan. So ato ang ato ang board of deacons sa ato ang iglesia dunay inisyatibo sa pagpangandam o estratehiya unsaon nato nga tagbo ang ato ang mga panginahanglanon. So kabahin niini adunay kamulong giandam karon nga mga pledges for form or envelope para sa construction of the pastoral house. Doon naman tayo portion diha sa ato ang sa tight card doon tayo portion din ha or corner ang ato ang envelope for the building of the pastoral house. So doon na tayo mga envelope. So matag pamilya o matag individual nga dunay maayo o dunay trabaho o dunay design nga making kauban sa maong buluhaton ang inyong mga pledges pwede ninyong ibutang dito sa envelope kay aron nga malain sa ato ang board of deacons panahon sa pag-ihap nga kini nga kantidad o kini nga pundo alang gayod sa pagsuporta sa ato ang pastoral house. So doon na natoy gianda maybe ang ato ang secretary magapahiluna ni ana dinha. So maonoy paningkamot nato nga by or this month of February ang ato ang preparasyon karon mao ang paper works ang mga document, mga permit. So naanata sa pag-start sa ato ang pag-secure og mga dokumento. So mao na ang ato ang pagpangandam niini. Then by March makasugod siguro ta sa ato ang construction. Salamat ta sa ato ang aktibo ug supportive kaayo usab nga engineer Philip Kagatan nga maopoy na himo natong eksperto sa maong proyekto. Then
Padayon usab ang ato ang mga lakaw sa panaos pagsangyaw, ilabi na ang ato ang ministeryo sa iglesia, kanunay diha sa mga kabukiran. So by March 6, naka-schedule ang ato ang panaw sa pagsangyaw ngadto sa lanayan uban sa ato ang siyaf. So kadtong mga batanon ug mga siyaf nga gustong mukuyog alang sa panaw sa pagsangyaw, palihog ko og bisita sa ato ang opisina or communicate sa ato ang ubang mga siyaf kabahin sa mga detalye niini. Then ang maong activity usa ka kanang gitawag og collaboration nga event uban sa katkat sa kabukiran pahinungod sa Dios or kikipidi og ang UCCP Mission Climb sa Zamboanga Sibugay. So ang ato ang UMC ug ang kikipidi muuna sila didto anang 5 Friday overnight, then pagka Saturday ang ato ang mga sayaf muadto didto, dayon pagkahapon ang mga sayaf nagkasabot nga muuli ra pod human sa buluhaton didto. Pero ang kikipidi, ang UCCP Mission Climb o ang uban nga mga willing nga mupabilin, anang Sabado mo biyahe na pod paingon sa Duminata. Kay adto man tapusa ang pagsaulog sa 20th founding anniversary sa Katkat sa Kabukiran pahinungod sa Dios didto sa ato ang outreach sa Duminata. So, nahimutang ni og tulo ka adlaw nga activity, pero alang sa ato ang mga siyaf, Sabado lamang ang ilahang gigahin. Gawas ni atong mga batanon nga mo uban og magpabilin hangtod sa Marso 7 didto sa Duminata. So kabahin usab niini ang ato ang siyaf padayon pod sa ilahang mga pagpangandam alang sa tagbo sa mga panginahanglanon, no? Ilabi na sa ilahang sa ato ang tumong ug tinguha sa maong misyon. Then uban sa ato ang ministerial staff, labi na sa ato ang maabot nga resident minister Reverend Henry Tubal, ang ato ang misyon ato ning paganganlan officially o panaw sa pagsangyaw nga ministeryo. No, kay aron nga aduna kita gitawag og originality nga programa. No, panaw sa pagsangyaw alang sa mga kabukiran. Dayon mga igsoon, ang ato ang junior worship, since dili pa mangyud wala pa gyud taga-encourage nga ato na gyud silang dadon dinhi, pero do na may discretion ang mga ginikanan kung ilahag yung dadon ang ilahang mga bata panahon sa pagsimba, atong gi-cater ang maong presensya sa mga kabataan, maong padayon or atong gibalik ang ato ang junior worship. No, ang junior worship nato panahon sa ato ang 9:30 nga schedule. So adto lang dito sa ilahang worship center. So doon na tayo junior worship, then doon na po na sila Sunday school ang mga junior, o doon na po Sunday school nga padayon gihapon alang sa senior sa adult, no? Kagahapon salamat sa ato ang chairman sa BOSI ilang Ma'am Nini Suarez sa pag-host sa meeting kagahapong adlaw. So tong gihangyo gi-encourage ang ato ang mga kaigsuonan sa pag-join sa ato ang Sunday school matag Domingo alas 8 hangtod sa alas 9:30. Doon na may mga Sunday school teachers nga naka-assign niini. Dugang pa ang ato ang midweek prayer meeting padayon. Then
Tungod kay nagkaduol naman usab ang pagsaulog nato sa Holy Week celebration, ang pag-start nato sa official nga pagsaulog sa Holy Week or sa Kwaresma karong Pebrero 17. So mauni ang ato ang Ash Wednesday. So ang Ash Wednesday mauni ang pag-signify nga mag-start na ang panahon sa Kwaresma o 40 ka adlaw gikan niya na mao ang Good Friday. So nagampo og malaumon ta nga karon nga tuig mahimo unta nga dunay face to face nga pagsaulog sa Holy Week, no? Kay last year wala man, no? Last year wala ta kapahigayon og face to face nga pagsaulog sa Good Friday, only through online, no? Sa ato ang FB page. Then siguro og tugot gyud sa Ginoo ang ato ang pagsaulog sa Easter Sunday pagka April 4 adto ni sa ato ang andan nga venue sa SMC main campus. So apil ni sa ato ang mga pagpangandam, sa ato mga pagampo. I know nga excited kaayo ta niining ato ang kultura tradisyon sa simbahan, ang pagsaulog sa sakripisyo sa atong Ginoong Kristo alang nato. Dayon ang ato ang mga batan-on, padayon usab sila sa ilahang Bible study matag Sabado alas 2 sa hapon. So atong gi-encourage ang atong mga kabatan-unan nga mo join sa ilahang Bible study. Dinhi sa ato ang conference room ang venue. Then humanian na ang discipleship pod for musical instrument. Dayon human sa discipleship ang practice para sa ato ang praise and worship. Then ang ato ang siyaf padayon pod sa ilahang Bible study and continuing education, no, sa ato ang mga siyaf. Dayon salamat kagahapong adlaw ngadto sa pamilya Di Castro, no, sa pag-host sa Bible study kagahapon. Ilahang Josie, ilang Jingjing, salamat sa panahon. Then atong gi-encourage pagyod, gi-invite ang mga sayaf sa pag-join usab sa Bible study. Then karong Sabado, doon na po'y usa ka activity nga paghimuon ang Bible study sa sayaf. Medyo doon na to sila'y nakasked na nga venue. Pero please coordinate sa ato ang mga sayaf aron nga ma-coordinated mo sa mga or updated mo sa maong activities. Then ang ato ang CWA, doon na po na sila'y prayer cell every Saturday morning. Temporarily ato ani mahitabo sa Sambuanga Hotel sa opisina ni Ma'am Rachel Cabato nga mao ang presidente sa CWA. So, mga igsoon, mauni ang mga kaagsikan ug mga buluhaton sa atong iglesia, uban sa ato ang mga volunteer workers ug sa ato ang mga organisasyon nga nagadumala. Dayon ang ato usab nga outreach sa Dominica padayon pud nato nga gina-supervise o ato usab nga giyahan ilabi na sa panahon sa pagsimba. Dayon salamat sa daghang mga padalangin, pinansiya ug materialis ug mga talento sa matag individual nga gigahin alang sa buluhaton sa atong Ginoo. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi.
atong tan-awon, atong kaugalingon diha sa pagkahimulag nato gikan sa Dios ug sa atong isig kaingon. Sa hilom atong isugid sa Dios ang atong mga kalapasan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, busag gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron nga ang tanan nga mutuo kaniya, dili malaglag, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mga igsoon, uban sa atong mahinulsulon, kaugalingon, ang Dios hinumdumi nga na siya nahigugma ug nagapasaylo kanato gikan sa tanantang mga sala. Dawata uban ang gahom sa kapasayloanan kay kitang tanan karon gipasaylo man niya. Amen. Mahigugmaon ug maluluyon na mga Dios. Dios ni Jacob, Dios ni Abraham, ug Dios ni Isaac. Nga kansang gahom walay pagkausab ug pagkabalhin hangtod sa panahon ni Hesukristo nga mao ang iyang bugtong anak. Ug bisan pa hangtod ni ini nga mga yugto sa kinabuhi, ang imong gugma wala gayoy kausaban. Padayon nga nagabagko, nagadawat, ug padayon nga nagapasig-uli, padayon nga nakigdugtong, pinaagi sa gahom sa balang Espiritu Santo nga nagauban, nagaagak sa matag usa kanamo ngon nga imong katawhan ug imong mga anak nga nagapadayon sa pagbandila sa ngalan ni Kristo nga makagahom sa nga tanan, nga bisan pa ang kamatayon ug ang lubnganan wala mahimong makapugong sa kinabuhi. Ania kami karon o Dios padayon nga padayag sa amo ang pag-ila kanimo nga ikaw usa ka Dios nga walay kinutuban, usa ka Dios nga labing gamhanan, ug usa ka Dios nga nagaluwas kanamo gikan sa yanang sa sala, ug usa ka Dios nga pasalig ka namo sa kinabuhi nga walay katapusan sa langit nung puloy-anan. O amahan namo nga langit nun ania kami karon aron sa pagdaig ug pagsimba sa imong langit nun nga ngalan. Takos ka nga pasidunggan
takos ka nga bayawon sa among mga kasing-kasing ug sa among taliwala karon tungod kay usa ka Dios nga maluluyon, usa ka Dios nga mahigugmaon, ug usa ka Dios nga padayon nga nakigdugtong ug nagauban kanamo taliwala sa daghang mga problema, taliwala sa daghang mga pagsulay ug mga kalisod sa kinabuhi. Ang imuhang kaluoy nagasapnay kanamo ug nagdala kanamo sa kahigayunan sa kadaugan, luyon ni ining tanan uban ang malaumon nga kasing-kasing ug hunahuna nga diha kanimo walay imposible ug adunay gayoy hingpit nga kadaugan. O amahan namo nga langit nun, nagaduol kami kanimo karon uban sa among hiniusa nga pagtunol sa among mga concern ni ining tibuok iglesia. Ilabi na o Dios, ang iglesia imong gisangunan sa dako nga buluhaton ug ministeryo sa pagpanudlo, sa pag-ayo, ug ingon man sa sangyaw sa imong pulong. Busa ni ining dagko nga ministeryo nga imong gibilin nga hikanamo pinaagi sa imong anak na Hesus Kristo, naggitaganan namo ang amo ang kinabuhi uban ang pagsanong nga imo kaming gitawag alang ni ini nga buluhaton. Ang simbahan padayon nga komitado sa pagsangyaw sa maayong balita sa kalungasan, padayon nga nagasangyaw sa pagpanudlo ug pagmatuto sa imong mga katawhan. Ilabi na o Dios sa mga kabataan, mga batanon, mga hamtong ug sa matag individual nga magaduol diha sa imong tiilan. Ug ingon man padayon usab nga nagaalim, nagaayo sa mga balatian, pinaagi sa among mga doktor, pinaagi sa pangapagampo, ingon nga mao ang imong ministeryo sa pag-ayo sa mga balatian, ingon man sa balatian sa espiritual, balatian sa pisikal, ug bisan pa sa balatian sa relasyon. Ikaw ang usa ka Dios nga nakigdugtong, nagaalim ug nagahatag sa laing balaanong kahigayunan sa uli diha usab kanimo ug sa among mga minahal nga igsuon. Salamat o Dios nga kini nga iglesia komitado sa dako nga mga buluhaton nga imong gisangka. Mao nga ang amuang mga paninguha nga padayon nga masangyaw ang maayong balita sa kaluwasan ug ang maayong balita sa kinabuhi nga anaa kang Kristo. Busa o Dios, buligi ug tabangi kami, ilabi na ang mga panaw sa pagsangyaw sa lanayan. Nagatuo kami nga daghan nga mga kinabuhi diya nga dapit nga nagkinahanglan kanimo. Busa o Dios, ang iglesia sa United Church of Christ in the Philippines, ang Kikipidi, gisakupan ni ini, ang UMC ug ang Pagadian City, pinanguluhan sa SEAF, magapahigayon sa panaw sa pagsangyaw karong Marso 6. Hinaot o Dios nga imong preparahon ang maong dapit. Naa kami seguridad sa amo ang mga panaw, sa among mga kinabuhi, gikan sa tanang matang sa mga kabilinggan. Diha sa imong pagsapnay kanamo, among matunol ug mahatod ang maayong balita sa kaluwasan, ang paglig-on ug ang pagpakighiusa kanila, ingon nga ikaw nakighiusa kanamo. Giampo namo o Dios nga masangkap ang among mga panginahanglanon, matagbo ang tanang mga andamunon, ug ingon man o Dios ang maong dapit, ilabi na ang mga tribal leaders ug ang komunidad nga dili gayud magahikaw sa ilahang kasing-kasing sa pagdawat kanimo, ilabi na sa maayong balita diha kang Kristo. Ang padayon usab nga ministeryo sa outreach sa Dubinata, hinaot o Dios nga padayon ka nga magalig-on sa faith community ni anang adapit,
aron nga magapanukad usab ang padayong pagkigambit o pagsangyaw sa maayong balita ni ana nga dapit pinaagi sa mga kaigsuonan. Padayon ka nga magadasig sa kongregasyon ni ini nga simbahan sa among padayon nga pag-ayuda o pagkikuban kanila ni ini nga mga panahon sa pagpundar o pag-establisar sa ilahang pagtuo, sa ilahang pagsalig o sa ilahang pakigsaad sa pag-alagad. Buligi og dasiga kaming tanan ug salamat o Dios sa mga suporta, salamat sa mga pagdasig, salamat sa mga tambag ug salamat sa mga panalangin nga imong gibubo kanamo sa daghang paagi. Ug karon usab o Dios ang iglesia nagatan-aw sa unahan alang sa pagpahigayon ug mga puy-anan sa mga pastor niini nga iglesia. Kami karon o Dios nagatinguha nga karong Hunyo ang bag-ong pastor adunay bag-ong kasak-an nga puy-anan. Tabangi kami o Dios sa among mga pagpangandam, ilabi na o Dios sa panaghiusa sa hunahuna, panaghiusa sa tinguha ug panaghiusa sa mga programa ug buluhaton nga niining paagiha dili lisod kundi gaan ug sayon namo nga andamon ang ilahang mga puluyanan. Buligi kami o Dios financially, buligi kami materially, ug labaw sa tanan buligi kami spiritually aron nga ang padayon mahimong saksi sa katilingban ang mga mihuras o mga accomplishments nga imuhang gitugot alang kanamo. Busa o Dios, panalangini ang kongregasyon, panalangini ang matag individual, mga pamilya sa ilahang mga trabaho, sa ilahang mga negosyo, sa ilahang mga panginabuhian aron nga lakip ug bahin niining ilahang mga nadawat ug panalangin gikan nimo magahatag ug makigambit usab sila nga malipayon alang sa pagsangkap ug pagtagbo sa imong ministeryo ug buluhaton. Ilabi na o Dios sa kinitibuk-ang operasyon sa iglesia, sa misyon ug sa mga buluhaton nga imong gisangon kanamo. Ilabi na o Dios sa pag-administrar ug mga kinatibuk ang pag-alagad sa iglesia ingon nga asid ug suga sa katilingban. O Dios, among giampo bisan pa ang among mga minahal sa kinabuhi nga wala uban namo karon atoa sa layo nga mga nasod, layo nga mga lugar tungod sa nature sa ilahang mga trabaho ug mga panginabuhian. Nagaampo kami ang imuhang mga panalangin magauban ug maanaa usab kanunay kanila. Buligi ug panalipdi sila gikan sa tanang matang sa mga katalagman, makuyaw ug malisod nga kahimtang ug balatian. Lauman namo o Dios nga sa mga adlaw nga gitakda makauban sila sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga banay nga malipayon ug madaugon uban sa paghatod kanimo sa kadaugan ug kalipay ug bunga sa ilang mga paningkamot. O Dios, nagaampo usab kami bisan pa kadtong anaa sa mga balay tambalanan, anaa sa mga panimalay. Kanamo nga niya karon nga dunay mga gimulo nga nagkalain-laing mga balatian. Ginoong Dios, hikapa ang ilang mga kasing-kasing, hikapa ang ilang mga kinabuhi ug kuagikan kanila kanamong tanan ang mga balatian nga nagahasol sa amo ang pag-alagad diha nimo. Oo o Dios, nangandoy kami nga makabaton og usa ka healthy nga panglawas alang usab sa amo ang healthy nga pag-alagad kanimo. Ginoo, nagaampo usab kami sa kahusay kalinaw sa amo ang syudad, sa tibuok probinsya. Bisan pa o Dios ang mga bangi sa mga dagkong mga politiko. Tinuod o Dios nga ang iglesia kabahin man ug nagaampo kami alang sa kaayuhan sa amo ang probinsya ug syudad sa ilahang mga pagdumala. Kay gani o Dios, kung dili kini
resolba unsa man ang ilang mga bangi. Sugot kami og sa dili, apektado ang tibuok operasyon. Apektado ang amuang sistema. Busa nagampo kami nga pinaagi sa imong pagahom. Hinaot o Dios nga ang mga politikanhon nga mga bangi dili kini mahimong gamot sa pagpanagbahin-bahin, kundili managhiusa kami alang sa usa ka tumong ug tinguha sa paglambo ug pag-uswag nga nagatuo kami nga pinaagi niini magahatod usab kini og daghang mga benepisyo sa tanan nga mga lumulupyo og ordinaryong katawhan. Busa o Dios, magapatiliwala ka sa leadership sa amuang syudad, tali sa leadership sa probinsya. Nagaampo kami o Dios ingon nga simbahan. Nagaampo kami ingon nga imong katawhan nga nagalantaw sa kaayuhan, panaghiusa ug paglampo kaysa panagbahin-bahin ug panagbangi nga makaapekto sa imuhang plano ug katuyuan sa katilingban. Ginoong Dios, lakip niini ang among mga tinguha, ilabi na sa mga pagpangandam sa national election karong 2022. Hinaot o Dios nga imong paggahom sa hunahuna sa mga katawhan, padayon nimo nga paghari mabati sa matag usa kanamo. Nga ikaw usa ka Dios sa tanang tradisyon, usa ka Dios sa tanang mga tinuuhan ug mga rasa ug lahi sa mga tao. Ug niini nga nasud o Dios, nagalaom kami ng imong mapinayunong paghari ug pagahom, maanaa ka namo pinaagi usab sa mga namunuan sa amuang nasod. Ginoong Dios, nagaampo kami nga ang mga kasamok, ang mga kadautan, ang mga ilegalidad, pinaagi sa imuhang pagmando sa amuang mga otoridad o sa among mga public officials. Makunhod o maminos kini o Dios, pinaagi usab sa ilang matinud-anon nga pag-alagad. Ginoo, nagaampo kami alang sa mga organisasyon ni ining iglesia. Ikaw magahiusa o magapanalangin, ilabi na o Dios sa mga kabataan, mga batanon, mga sayaf, mga hamtong. Ikaw o Dios, padayon nga magadasig kanila, bisan pa sa ilang tagsa-tagsa ka mga opisyalis, ug sa pag-umbrella niini sa tibuok kausa sa konseho. Ikaw o Dios, magabalaan namon tanan. Panalangini kami sa mong padayon na pagsimba kanimo karon. Andama kami diha sa imuhang mga pulong pinagi sa imong alagad, ug andama kami diha sa imong talad sa among paghandom karon sa balaang panihapon nga nagasimbolo sa imuhang pagtubos kanamo gikan sa kasalanan. Ug andama usab kami sa pagpakig-ambit sa among kinabuhi alang sa imong ministeryo bulungaton. Ubani kami o Dios, ug giampo ug gihalad namo kining tanan uban sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug sa imong mga anak nga nagahimo sa ilang mga pagpangamuyo ug pagduol kanimo sa hilom nga paagi. Dawata o Dios ug patalinghugi kami kini among pagampo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo ug Manluluwas. Amen. Palihog manindog alang sa pagbasa sa balaang kasulatan nga gikinotlo sa libro sa Salmo, Kapitulo 27, versikulo 1
O diha sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 8, versikulo 12 nga nagaingon, ang Ginoo mao ang akong kahayag, manluluwas og tigpanalipod, busa wala ako'y angay kahadlukan. Misulti pag-usab si Jesus sa mga tawo, ako ang suga sa mga tawo sa kalibutan, ang nagasunod kanako dili gayod magkinabuhi diha sa kangitngit, kundili mahayagan siya sa suga nga nagahatag og kinabuhi. Dinhi natapos ang pagbasa sa balaang kasulatan, and may the good Lord grant us understanding.
Hallelujah. Salamat Covenant Choir sa mensahe sa awit nini nga kabuntagon. Akong gitangtang ako ang face mask kay dili ko kay ekspresar sa ako ang gusto nga istorya bisan kon ang inyong panagway diha nang yamid ba mo, pahiyom ba mo nako? Ginoo na nasayod ninyo tanan. Mayong buntag ka natong tanan. Mayong buntag. Karon nga Domingo, ang unang Domingo sa Pebrero, sa gihapon pabilin kita nga sa ulog nining season of Epiphany tungod kay karon ang 5th Sunday after the Epiphany, no? Kung mingon kita nga Epiphany or Epipania, nagapasabot kini nga si Jesus nagapadayag, nagapakita ingon nga kahayag sa kalibutan. Obviously, yaning mga adlaw ug semana na sinati nato ang pagpalong-palong sa ato ang suga, no? Tungod sa mga panghitabo. O ako mismo, bisan kita, mingon gyud nga dependent kita kayo sa maong yung nato elektrisidad nga gamiton nato sa matag adlaw nato nga mga bulhaton. Nagpuyo kita sa usa ka malisod nga kahimtang sa ato ang panahon karon. Ang mga pagbati ug kabalaka sa maabot nga mga adlaw o ang ato ang kahimtang karon labi na sa pandemya. Kitang mga ginikanan labi na ang ato ang kaugalingon mingon lanta nga ang akong kahadlok karon dili na lang ni para nako, alang na lang ni sa ako ang mga bata o sa sunod pa nga mga henerasyon. Kini maoy usa ka tawhanon nga pagbati, no, og realidad nga ato ang giatubang karon. Kung mangutana kita, yun sa nato pagsagubang ang lisod nga panahon din kita nagpuyo karon. Yun sa nato pag-atubang ang ato ang kahimtang karon. Ang kalibutan bisan pa ang ato ang kinabuhi, no, gisulayan sa daghang mga kalisdanan og mga panghitabo nga atong nadungog, nabati, nakita diha sa katilingban. Kung ang mga panghitabo nga nadungog nato, usahay makapaluya nato, makapahadlok sa ato ang pagpadayon, pagpuyo dinhi sa kalibutan. Nakahinumdum ko niadtong panahon nga dunay gisaulog ang pista diri sa syudad, sa Pagadian City. Doon ay mianhi din sa tuang opisina sa ministerial office. Duha ka babae ug ang usa ka babae interesado gyud nga nangutana kay balo siya nga dunay CCTV sa tuang simbahan diha area sa Atubangan. Tungod kay ingon siya dunay usa ka kasinatian niya atong gabion na, no? Ingon siya sakay siya og tricycle, no, gikan sa area diya sa Mercury o hatod dito sa Montessori nga area diya Lugara. Unya ingon siya nga paghunong niya ilakbitan siya og naog sa driver og gisumbag siya, no, og nahadlok siya tungod kay nagtuo siya nga dunay daotan nga motibo ang maong driver. May na lang kuno kay nakabatok siya. Niya gusto niya nga makitaan ko no ang numero sa tricycle. Niya kay gabi man, di man makuha na to diha kay gabi dili maklaro sa CCTV. Subok kay siya tungod kay gusto siya nga manimalos sa iyahang sinatian. Although ingon siya nga nakaibalo siya o nakailas siya sa maong driver kung kahinumdom siya, pero dili niya matrace kon usaon niya pag balik sa maong tao o maong tricycle. Ingon ko kini ang mga
panahon nga usahay kumpiyansa ta pero dunay mga pipila nato nga mga kaubanan nga nakasinati sa sama niini nga mga kahimtang. Niini nga kabuntagon, gusto nako nga hunahunaaw nato ang mga kalisod sa mga panahon dili lamang sa nagapanghitabo ang atong kinabuhi karon, mingon gayud kita nga lisod man ug dili sayon. Mingon siro kita nga ang kinabuhi nato kaniadto ayahay pero duna gyapoy mga kalisdanan. Asa man ang mas maayo puy-an nga kahimtang kaniadto o karon? Mingon siro kita nga depende sa sitwasyon, depende sa panginahanglanon. Karon ini nga kabuntagon ang ato ang pagpamalandong atong giuluhan kini of the divine light. Ang balaang kahayag or ang balaanong kahayag. Matud pa, divine light is defined as the spiritual energy that drives the life force of God to all creation. Kung makahinomdom kita, that creation begins with the light comes on. Diba? O kini ang nagapahinumdum ka nato. Kung sabto nato kini literal man or tawag nato or figurative man, no? You need or we need a good light to work. Nga kauban nato ingon nga kahayag. Naginahanglan usab kita og inspirasyon sa atong kinabuhi taliwala niining tanan nga kahimtang. Now, who is your light? Who is your inspiration? Who gives us wisdom? Who guides us? Who enlightens us despite niining panahon karon? Kinsa may atong giduol or kinsa man man kita midangop. In the Bible, light has always been a symbol of holiness, goodness, knowledge, wisdom, grace, hope, and God's revelation. And by contrast, darkness has been associated with evil, sin, and despair. Ang kinabuhi equals inspiration. Matud pa, or ang kahayag parihas sa usa ka inspirasyon kinaadman or ang pagsabot. And that is the least a part of what it means to say, the Lord is my light. Atong ikaingon nga Ginoo mao ang gigikanan sa atong kahibalo o nahibaluan of what we think and feel and believe. And in the Bible, light is synonymous with the revelation of God. Where God is present, there is light. And where God is absent, ang kangit-ngit, mulukop, mulumos kanato. Now, in 1 John chapter 1, verse 5, kini ang gingon di, ang pagkinabuhi diha sa kahayag. Ingon siya, mao kini ang among nga dunggan, nga gitudlo ni Jesucristo, ug mausab kini ang among isangyaw kaninyo, nga ang Dios, kahayag, ug wala gayoy kangit-ngit diha kaniya. Now, mangutana kita, in what ways is Jesus a light to us? Sa unsang mga pamaagi si Jesus nahimong suga nato o nabati baka nato o nasinati nato. Jesus is light personified. Just as the sun gives light freely to everyone in the world, Jesus gives spiritual light to anyone who looks to Him. The Apostle Matthew calls Jesus a great light that shine upon a people sitting in the darkness. Usay gingon diya sa Matthew chapter 4 verse 16. Apan bisan nagapuyo diya sa kangit-ngit ang mga tao niini nga mga dapit, makakita sila og kahayag nga hilabihan ang mga anaa sa kangit-ngit nga mahadlok mamatay madanaagan. Jesus not only says, I am the light of the world, but to the Christians, He says in Matthew chapter 5, verse 14 to 15, you are the light of the world.
And let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. Pinaagi lamang sa pagpaligon sa atong relasyon uban kang Kristo nga kita mahimong suga sa kalibutan. And we must always remember that it is the light of Jesus that shines in us. Dili ang mga suga nga binuhat lamang sa tawo nga bidanag kanato. So we live like Jesus. Tinguhaon nato ang pagkinabuhi sama kang Hesus nga kita. Una, we fight the battles with darkness. Nakig-away kita sa mga panagsangka, batok, ug uban sa kangit-ngit sa tanang panahon. Kaduha, magdala kita sa kamatuoran sa mga nabutahan o sa mga inosente o walay kahibalo. Ikatulo, makahatag kitag paglaom sa mga nabugatan sa ilang gipas-an nga mga sala. Ikaupat, dawato nato ang mga sinalikway, gikalimtan o wala higigugmaa sa katawhan. Ikalima, sa mga naglibog bahin sa ilang kinabuhi, gidala nato ang maayong balita ngadto kanila. Kaunom, sa mga nagsubo, naghatod kita o nagdala kita og kalipay. Kapito, sa mga walay pailog, nagdala kita og mga maayong hinungdan og rason aron sila mahimong kalma. Now, pangutana, can your life be described in this way? Mahimo ba ang imong kinabuhi mahulagway sama niini? And because this is the way the light can and should affect us. Ang kahayag ni Hesus midanag na ikaw, kamo, kita. Kumusta naman ang kahayag sa Dios? Ingon ang usa ka sulat ni Roy T. Bennett, no? And I quote, "Shine your light and make a positive impact on the world. There is nothing so honorable as helping improve the lives of others." Kung mingon kita, kulang pa nako ni, nangandoy pagyud ko. Pero mas mudanag ang atong kahayag kung naghuna-huna ta sa uban, dili lang ang atong kagulingon. God is light, and given that He sent the Holy Spirit to live within His believers, o kita mahimong ehimplo as followers of Christ. Dagang mga paagi aron mahimo nato kini. But here are practical ways we can try. First, focus on doing right and don't be converted. Focus sa pagbuhat og sakto og ayaw pa-impluensya. Matud pa, don't blindly do what the world claims to be right. Do what God's word say is right. Mao man ang struggle na to tag-adlaw. Kompromiso ta. Amay akong sundon. Diri ko nabuhi. Diri ko mo-survive. Di ba? Man na to mapadayag ang maong kahayag. Kaya ba nato ni barugan? Ingon nga kahayag sa kalibutan. Kaduha, treat others as you want be treated. Familiar kita ng golden rule, no? Ingon ang secular, do not do unto others. But in the Bible, do unto others as you would have them do unto you. So be kind and walk in love, treating others as you would like be treated. Show kindness to everyone around you, even if they don't do the same. Say, mapulaan man ta. Kapoy na. Ako rin nagtinarong. Sila nagbinuang. Musagol na lang ko, aron nga way problema. Usay mo, surrender ta. Kini ang hagit alang ka nato. Buhato nato, ang gusto may tabot, alang ka nato. Usahay, mo ni ang atong expectation, taas kayo. Pero,
opposite sa ato ang gibuhat o gipakita ngadto sa uban. Ikatulo, give thanks even during life's challenges. Ang pagpasalamat bisan sa mga hagit o pagsulay sa ato ang kinabuhi. Kini ang lutaw unta sa atong kahimtang karon. Bisan kon mao ni ang mga panahon nga atong gipuy-an. Apan dili kita makalimot. Give thanks and being grateful regardless of what circumstances builds a deeper relationship between you and God with other people. Dili unta kini may mawala sa atong panahon ug kahimtang karon. Nga mingon ta, wala na ko'y makita nga angayan akong pasalamatan sa Ginoo. In Jesus name, dili unta kini mo'y ato ang bation ingon nga kahayag. Batok sa kangit-ngit. Ang Dios naa kanunay sa ato ang tapad, naa kanunay sa atong mga kasing-kasing. Ug siya kanunay mubag-o, mutudlo ka nato. He forgives our sins and loves you. Kita completely ang iyang mga anak, iyang gidawat o gihigugma. And even during the most challenging times, there are things to be thankful. Bisan kung mingon kita, lisod ang mga panahon karon. Start by being grateful. Ngamingon kita, naginhawa pa ko. Napakoy tinguha sa pagpadayon. Bisan kung dunay parte sa ako ang kinabuhi nga nagantos, daghan pang oportunidad kabahin sa akong kinabuhi nga ako ang gigamit alang sa pag-alagad. Matud pa, and after all, sa ato ang mga kabalaka, batok sa kangit-ngit, kakuyaw nga atong gipuy-an sa kalibutan. When was the last time nagipasalamatan nato ang tiil, parte sa atong lawas, nagigamit nato sa matag adlaw? Usahay matabunan ta sa ato ang mga kahimtang pagsulay, kangit-ngit sa kalibutan. Apan doon na pa'y daghang parte sa atong kinabuhi nga angayan nato pasalamatan. And that shows that your light shines. Taliwala nining kahimtang karon. Let's face it, as humans, dili kita perpekto. Apan ang atong pag-ampo nga matinud-anon sa kanunay, atong ma-address nga duna kitay kakulangon, kapakyasan. O gusto sa Ginoo nga kita mahibalik sa iya nga plano, kay kita iya naman ug suga sa katilingban. Ingon si Aristotle Onassis, and I quote, "It is during our darkest moments that we must focus to see the light." Again, it is during our darkest moments that we must focus to see the light. Again, in our text in Psalms 27:1, nagingon, ang Ginoo mao nga akong kahayag, manluluwas og tig panalipod, busa wala ako'y angay nga kahadlukan. In closing, brothers and sisters in the Lord, without the light of Christ, there is darkness. Ug ang Espiritu ra sa Dios ang makapabungkag, mudanag sa maong kangit-ngit. And praise the Lord nga siya mipadala, mipaabot ka nato sa kahayag pinaagi kang Kristo. Niadtong nagtuo kaniya, niadtong misunod kaniya, ingon nga kita iyang mga anak. Sayod ko nga kita midawat nga si Jesus mao nga atong kahayag. Continue to look at Him as your light, og ipadanag nato si Kristo kanato sa tanang panahon, pinaagi kanimo. Claim it that you are the light of the world. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Busa, mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad.
balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. ang kadagaya sa imong panalangin, O Dios, nga kanunay mong gipakigambit sa imong katawhan, gihiusa namo karon sa pagdala diha sa imong atubangan, uban sa paghalad sa among kinabuhi, uban ang pagkamapasalamaton niini.
Dawata o panalangini kini aron ang katuyuan niini sumala sa imong kabubuton, mudanag pa ang imong kahayag ug mensahe nganhi sa among kinabuhi ug pag-alagad nga ingon nga iglesyang masinugtahanon gayud. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among magsasangkap, gihalad o gipasalamatan namo kining tanan. Amen. Itong gihangyo ang atong mga ansyano sa sa ato ang pagsaulog sa balaang panihapon. Ngon nga maghandom kita sa maluwas ng buhat sa atong Ginoong Kristo dito ibabaw sa krus. Mga igsuon ko di kang Kristo, aniya kita karon sa talad sa atong buhi nga Dios, aron sa pagsaulog sa balaang panihapon, nga iyahang gibilin sa iglesia, aron himuon hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kini nga talad, mga igsuon, bukas alang sa tanan nga nagatinguha nga mga Kristohanon, apan atong hinumduman nga kinahanglan nga walay bisan kinsa nga muduol ug moambit ni ining balaang panihapon, uban ang kasing-kasing nga dili mahinulsulon ug dili matinuohon. Muduol kita diha sa talad sa atong Ginoong Kristo kinasing-kasing gayud uban ang kalipay ug tinguha sa pagpakigambit uban ang mapainubsanon nga kaugalingon. Hinumduman nato nga diha sa atong pagduol kaniya, ang Dios dili gayud mo sa likway sa matag usa kanato. Busa duol kamo niini nga talad, dili tungod kay napugos kamo, kundili tungod kay nagkinahanglan kamo kaniya. Duol kamo diha sa iyang talad, dili aron sa pagpaila o pagpagarbo nga kamo mga dungganon ug mga inila sa katilingban, kundili duol kamo sa Dios uban ang mapainubsanon nga kasing-kasing ug nagatinguha diha sa gugma ug pagtuo. Duol kamo dili tungod kay mga lig-on ug mga sangkap kamo, kundili mo duol kamo sa pagpadayag ug pagpaila nga diay nagakinahanglan kita kaniya. Atong hinumduman ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo, ngari kamong tanan nga gipuyan o gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo ug pagtuon kamo kanako, kay ako malumo ug mapaubsanon ug makakaplag kamo kapahulayan sa inyong mga kala. Maga-ampo kita. Andama kami karon o Dios diha sa imong atubangan. Himua kaming takos uban sa pagputli nimo sa among mga kasing-kasing. Luyo human sa among pagduol nga mapainubsanon gayod diha sa imong mga tiilan. Balaan na kami, himua kaming takos sa pagpakigambit sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo ug manluluwas. Amen. Mga igsoon, gibuhat nato kini pinisubay sa mga sugo sa atong Ginoong Kristo aron sa paghandom kaniya nga sa gabii sa pagbudhi kaniya mikuha siya og pan ug nagpasalamat ug human nga nakapasalamat siya iya kining gipikas ug mingon, kini mao akong lawas gipikas alang kaninyo, kaon kamo niini agig paghandom kanato. Ug samang higayon human sa panihapon gikuha niya ang kupa
Ug siya mingon, kini nga kupa maong timaan sa akong buhing dugo nga giula alang sa kapasayloanan sa inyong mga sala. Inom kamo niini, agig paghandom kanako. Kay sultihan ko kamo nga dili na ako mukaon ini nga pan ug moinom niini nga kupa hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Magaampo kita. Balaana o panalangin ni o Diyos kining mga elementos paghandom sa imong maluwas ng buhat dito ibabaw sa cross alang sa kabuluhanan sa imong mga anak. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Si Jesus mingon kini mga panglawas magtikas-tikas alang kanini kaon kamo nini ay paghandom kanako. Jesus ingon kini nga kupa magtimaan sa kong buhing dugo nga giula alang sa kapasayloanan sa mga sala. Inom kamo niini agig paghandom kanako. Nadili na ako makaon ng mga pan hangtod mo na ibig ang gingharian. Salamat. Mga igsuon, karon ang talad sa atong buhi nga Dios bukas na og andam alang sa tanan nga nagatinguha sa pagpakigambit nga malipayon.
Gihangyo na kung tanan sa pagtindog alang sa pagpasalamat, magampo kita. Nagapasalamat kami kanimo o Dios tungod sa imuhang pagkamanuluyon ug kaayo sa among mga kinabuhi nga niini nga takna nakadawat kami sa imong panalangin pinaagi sa balaang pinag-inimbitay. Nagadayeg kami kanimo tungod sa imong pasalig nga kami nga mga sakop sa iglesia nga mao ang imong mga anak nga pinaagi sa paglaom, mga manununod kami diha sa imong gingharian nga dayon. Hop nga kami sa imong grasya nga walay paghubas. Aron ang kinabuhi ni Kristo Jesus, padayon nga makita sa among mga kinabuhi. Ug ang imong gingharian, padayon usab nga magalambo, pinaagi sa tanang maayong buhat sa imong mga anak, karon ug sa way katapusan. Amen. Magalingkod ta. Mga igsoon, atong dugang pahibalo alang sa tanang membro usakop sa konseho ang ato ang regular council meeting karong Pebrero 14 next Sunday human sa alas 9:30 nga pagsimba. Salamat.
niini nga kalibutan o Dios. Ang imong mga anak nagpadayon sa paglatas, taliwala sa kangit-ngit sa kadautan, sa mga pagsulay, problema o mga kabugat, apan padayon nga nagapanaw sa kahayag, pinaagi kang Kristo nga nagadanag sa among mga tiil ug nagaiwag sa among mga dalan. Hangtod ni ini nga mga yugto, padayon ka nga nagapasalig ug nagatawag kanamo nga kaming imong mga anak. Mao ang mga kahayag ni ining nga kalibutan. Salamat sa imong mensahe nga padayon nga nagadasig ug nagapahinumdom kanamo. Ingon nga ikaw ang among Dios sa kahayag ug kami mao ang imuhang kasanag pinaagi sa mga maayong buhat o panaghinigugmay. Kuyogi kami o Diyos, latas ni ining mga panahon, bisan pa taliwala sa mga pagsulay ug hulga sa maayong panglawas tungod sa mga balatian. Ikaw ang among paglaom ug ikaw ang among kalig-on. Dawata ang among mga pag-ampo o Diyos uban sa imong mga anak, bisan pa ang ilang mga pakigsaat ug ang ilang mga pagpakigambit sa ilang kinabuhi katakos ug panahon uban sa ilang mga salapi nga ilang ipakigambit nga naha kanimo. Karon mugawas kami nini nga dapit balik sa among mga trabaho ug mga buluhaton nga nagahulat namo nining simanaha. Liguna ug uban ni kami kuyog sa among mga minahal sa kinabuhi. Sapnaya ug agaka ang among mga tiil ug diha kanimo kabaton kami ug mga kalipay ug kadaugan latas sa mga panahon ug mga pagsulay. Bantahi kami nining simanaha ug tagay kami sa kalig-on sa among mga panglawas aron ang maayong pagsilbi ug pag-alagad magadala og kahimayaan sa imong ngalan. Karon ang gugma ug ang panalangin sa Dios nga Amahan ug ang gugma sa anak pinaagi kang Kristo ug ang pakigdait sa gahom sa balang Espiritu Santo padayon nga magahiusa kanato, padayon nga magalig-on ug magapanalangin kanatong tanan ug sangkapon kita sa tanan tanggi kinahanglan ug magauban siya kanato karon ug sa walay katapusan. Amen.